Ako ang alpaka ng umiga. Ang bibigyan mo sulat lang ng Satanas. Ano ko? Sekreto ko rin. Ako ang alpaka ng umiga. Kaya ako dapat tinuho mo ko. Atong hatagan o pagtagad mga kaigsuunan, mahitungod ni ining usa ka nagpaila nga siya kuno mao ang Alpha and Omega. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 24, versikulo 24, kay manungha ang mga mini nga mga Mesiyas o mini nga mga propita aron sa pagpahisalaag bisan man gani sa mga pinili sa Dios kung mahimo pa. Adunay nagpaila karon mga kaigsuunan nga siya kuno mao ang Alpha ug ang Omega. Kuyaw kuning tawana nga moangkon nga siya mao ang Alpha ug ang Omega, pero alerti og Biblia naa na day mipuli sa disappointed Son of God nga taga Davao mga kaigsuunan. Matod pa sa balaang kasulatan sa sulat ni San Judas Kapitulo 1 versikulo 18 hangtod sa 19. Disultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga tawo nga magbugal-bugal kaninyo, mga tawo nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong tinguha o wala kanila ang espiritu. Aduna kunoy mga tawo, mga kaigsuunan nga manungha sa ulahing mga adlaw ug magbugal-bugal sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ilang bugal-bugalan nga ang simbahang Katoliko iya sa pagano. Ilang bugal-bugalan ang mahal nga Birhen Maria nga usa ka Dios. Ilang bugal-bugalan ang piniyalan sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang Santo Papa nga mao ang tawong yawanon. Ila kining gihimo mga kaigsuunan aron nga ang mga tawo nga huyang og pagtuo madiscourage sa iyang pagtuo ug mobalhin ngadto sa ilang tinuohan. Kay ang ilang gitinguha mga kaigsuunan mao man ang pagkabahin-bahin. Apan adunay awhag si San Judas. Dili ni si Judas Iscariote ang mabudhion nga Judas. Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa balaang espiritu. Dili ta magpalingla mga kaigsuunan niining mga magwawali karon nga naningkamot kung unsaon nila pagkabig og mga tawo aron nga mamahimo nilang membro. Tungod sa ilang gitinguha mga kaigsuunan, naningkamot sila kung unsaon nila pagkuha ang atensyon sa mga inosente nga mga Katoliko aron nga mobalhin ngadto sa ilang pundok o sikta nga gipasakupan mga kaigsuunan.